hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Easterlies ang paday na nakaapekto sa tibuok nasod ug wala kitay low pressure area o bagyo nga gimonitor sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ug tungod aning easterlies, padayon gihapon kitang makasinati sa init na panahon, pero ang Eastern Visayas makasinati og panagsang pagpanag-om ngadto sa panganurong kalangitan ug mga patak-patak lang na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. Samtang diri sa Central ug Western Visayas, posible gihapong makasinati kita og mga patak-patak na pag-ulan unyang kadlawon. Ug para sa atong temperature forecast, ang probinsya sa Cebu magsukad gikan sa 24 ngadto nas 32 degrees centigrado, samtang ang Bohol ug Dumaguete City 24 to 31 degrees Celsius. Diri sa may Bacolod, Iloilo City ug San Carlos City 24 to 33 degrees Celsius. Ug diri sa may Eastern Samar 23 to 32 degrees Celsius, lakip na diri sa may Tacloban City. Ug diri sa Maasin City 24 to 32 degrees Celsius. Diri sa Mactan, naka-record kita gahapon og maximum temperature nga niabot og 31.9 degrees Celsius ug maximum heat index nga niabot og 35 degrees Celsius. Ug kaning mong atong temperature range, posible lang gihapon na makaabot og 34 to 36 degrees Celsius na heat index. Samtang kahimtang sa ato ang hangin ug kadagatan, kasarangan ngadto sa panagsang kusog na paghuros sa hangin gikan sa amihanang silangan ngadto sa silangan ang magpasulabi sa eastern section sa Visayas ug ang kadagatan kasarangan ngadto sa may pagkabaluron. Samtang diri sa Central ug Western Visayas, generally safe sa atong mga isda ug sa mga biyahedor sa kadagatan ang magpalaot karong adlaw kay atong hangin hinay ngadto sa kasarangan lang ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Atong high tide unyang gabi alas 11:49 sa gabi ug adunay gitason na 1.39 meters ug atong low tide ugma sa alas 5:58 sa buntag adunay gi-move on nga 0.05 meter. Ug para sa atong extended weather outlook, pag-abot sa Domingo ug Lunes na alang gihapon tay sunny periods pero taas lang gihapon ang tsansa sa atong patak-patak na mga pag-ulan pag-abot sa kadlawon. Ug inigabot sa Martes, medyo cloudy ta ug natay tsansa sa mga hinay ngadto sa kasarangan ng mga pag-ulan. Atong adlaw musilang ugma sa alas 5:39 sa buntag. Para sa atong dugang na impormasyon, bisita atong website sa bagongdatpag-asa.dost.gov.ph o i-follow ang atong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa balitang bisdak kini si Netherlands sa Letrero. Happy weekend sa tanan.